Maayong hapon mga kapamalandong, maayong hapon mga igsoon ko ni Kristo. Welcome sa ato ang tulumanon karong hapuna ang atong pamalandong sa pulong. Pizza 7 na karon no sa bulan sa Pebrero and unang adlaw sa Domingo sa bulan sa anong adlaw sa Domingo no sa bulan sa Pebrero. Then karong bulana atong gisaulog ang kaning pinakasikat kayo nga selebrasyon ng kining Valentine's Day. Pero di na to kalimtan may igsoon nga paduol na usab ang ato ang kanibang Kwaresma. So mga kapamalandong, welcome sa atong tulumanon karong adlaw ang atong pamalandong sa pulong. Then ato na sab nga pamalandungan ang ebanghelyo nga ato ang masdunggan no na gigahin para sa ato ang pamalandong karong hapuna. So mga igsoon ko ni Kristo, before ta magpadayon sa magsugod sa atong pagpamalandong, tuguti nga ako sang itimbaya ang atong mga kaigsuonan sa nagkalanlain nga parokya. Ang atong mga kapamalandong diha sa mga tagsa-tagsa ka parokya mga igsoon. Hi day ko sa atong mga kaigsuonan diha sa may Lugait, Misamis Oriental no. Atong mga brothers and sisters diha sa Catholic Charismatic sa may Lugait. Yan nanti manghapon kaninyo diha. Josie, Brad AC, manghapon. Sis Mia, kamuntanan diha, kumusta? Pangumusta ko sa atong mga kaigsuonan diha sa may Lugait. Ingon mausab sa may Mantikaw, no? Brother Bernard, manghapon bro, kumusta diha? O Ate Cecil, kumusta mo diha ate? Manghapon mga charismatic diha sa may Mantikaw, may igsoon, manghapon kaninyong tanan. Yung mausab mga itong mga kaigsunan sa nagkalanlaing parokya no, diha sa may Gitagom, Kili, kumusta? Diha sa may Initaw, doon natin mga brothers and sisters diha sa may El Salvador. O atong mga kaigsunan diha sa may dinhi sa may Opol no, Misamis Oriental, especially sa may Igpit. Mga kaigsunan ako, mga kauban ako da sa Bulwa no. Shout out ako diha kay Glinky no, kay Mimi no. Kim, kumusta diha? Og sa akong silingan din hirap, silingan ra namo no si Ruth og si Gerald no, kumusta mo diha? May kigsuonan ko diha ni Kristo sa Bulwa, kumusta mo? Brenda, Kisimay no, dugay-dugay natang wala gyud nagkita aning kuan. Tungod aning pandemya. Okay. So ako sang ipatimbaya ang akong manghod no sa may Bulwa nga kanunay nagsunod sa atong Sibya matag adlong Domingo. Kumusta mo diha Allen ug Rona? I hope na mo sa maayo nga kahimtang. O siyempre, karong hapuna mga igsoon, ako pong i-shout out si Brad Tata Takas-Takas. Mga igsoon, di nato siya makauban karon tungod kay doon na siya schedule, doon na siya seminar, no? I think seminar or doon na siya talk nga schedule karong adlaw. So dili nato siya makauban karon. Brothers and sisters in Christ, sa atong tanan nga maabot sa atong Sibya sa may Isti nga bahin, Brother RR no, ang ato ang pinakaambungan o pinakaabtik nato nga district coordinator diha sa nagkalanlain nga parokya diha sa may Hasaan, sa may Taguluan, Balingasag, Lagunglong. Kumusta mo diha mga igsoon ko ni Kristo kapamalandong, kumusta? Brad Rafi Layon, kumusta? Kumusta bro? I hope nga okay mo diha. And sa atong tanan-tanan no nga moabot sa atong Sibya, Luzon, Visayas, Mindanao, katong makaigsuonan nato, katong igsuon nato from North Cotabato, do natay tigsubaybay diha sa may Leyte, sa Cebu. Brad Ali Aguspina sa Cebu, kumusta bro Brad Ali? And do na po tayo tigsubaybay diha sa may Bukidnon o sa may I think sa may Camiguin. Then Brad Luis sa Hingoog, kumusta Brad Luis no? Brothers and sisters in Christ, before ta mag-start sa ato ang pagpamalandong karong hapuna, sa gihapon akong i-play ni nga song para sa atong pagpahinumdom sa dako natong selebrasyon sa Kristyanismo dinhi sa ato ang nasod no, ang 500 years na no, 500 na katuig sugod nato pagka-convert sa Kristyanismo. Pa atong pagbalik mga igsoon, atong sugdan ang ato ang pagpamalandong sa ebanghelyo karong adlaw. We are blessed, blessed 100,000.
All right. So, may igsoon ko ni Kristo. Happy Sunday kanatong tanan, brothers and sisters in Christ, sa makausa karong adlaw no atong gi
sa ulog no ang adlaw na usab nga Domingo diin munay una nga adlaw sa bulan sa Pebrero. Unang Domingo sa bulan sa Pebrero. So, welcome brothers and sisters in Christ no sa atong pagmamalandong ug karong hapuna sa atong padayon nga kuan sugdan nato ang atong pagmamalandong mga igsoon. Okay, so atong isentro ang atong hunahuna diha sa gamhanan nga Dios. Mudungan kita sa pagingon sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Mahigugmaon namong Amahan, Dios nga walay sinugdanan ug walay kinutuban. Kami nagadayeg nagapasalamat sa imong kaayo karong hapuna, karong adlaw o Ginoo. Diin kami ania karon sa imong atubangan Ginoo aron sa pagpamalandong sa imong ebanghelyo. Lord, ipadala imong balang espiritu na mulamdag sa among tagsa-tagsa kahunahuna kasing-kasing. Tugote Ginoo nga imong pulong mapaabot ngadto sa imong katawhan. Lord, i-anoint ang matag pulong mogawas sa akong baba nga mahimo unta kining imong pulong ngadto sa imong katawhan. Nga ang akong istorya diri Lord dili ako kung dili imuha. Father God, hawani ang among hunahunag kasing-kasing tugote nga kami makapamalandong aron singon ni ana motuhop sa among hunahunag kasing-kasing ang pulong nga imong ipaambit kanamo karong hapuna. Ginoo, wala kami mahimo kung wala ka. Busa mo isalig kanimo ang tanan kay kini among gipangayog pasalamatan. In Jesus name we pray. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Amen. So brothers and sisters in Christ, no, sa ato ang pagpamalandong atong sugdan pinaagi sa atong pagbasa sa atong santos nga ebanghelyo. Okay. Ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Marcos kapitulo 1 bersikulo 29 ngadto sa 39. Mayaon ikaw og Ginoo. Okay. Ikan sa sinaguga, miadto sila sa Pinoy-ana ni Simon og ni Andres, og kuyog nila si Santiago og si Juan. Nining higayuna, ang ugangang babae ni Simon gihilantan og naghigda. Sa pag-abot gayud ni Jesus didto, gisuginlan siya mahitungod sa masakiton. Giduol ni Jesus ang masakiton, gikuptan ang kamot og gipabangon. Diha-diha gihiwasan sa hilanat ang masakiton ug unya misilbi siya kanila. Sa pagsalop na sa adlaw, gidala sa mga tawo ngadto kang Hesus ang tanang masakiton ug ang mga giyawaan. Ang tanang tawo sa lungsod didto magpundok sa tubangan sa balay. Unya giayon ni Hesus ang daghang mga tawo nga nag-antos sa nagkalain-laing mga sakit ug iyang gipagula ang daghang mga yawa gikan sa mga giyawaan. Wala niya tuguti ang mga yawa sa pagsulti kay nakailaman sila kaniya. Kadlawon pagani, mibangon si Jesus og milakaw. Migawas siya sa lungsod og miadto sa usa ka dapit nga awaaw og nagampo didto. Apan si Simon ug ang iyang mga higala nangita kaniya ug sa dihang nakit-an nila siya, miingon sila, "Ang tanan nangita kanimo." Apan mitubag si Jesus, "Mangadto kita sa kasikbit nga mga balangay, kinahanglan walihan ko usab sila, kay mao kini ang tuyo sa akong pag-anhi." Busa, misuroy si Jesus sa tibuok Galilea, nagwali sulod sa mga sinaguga o gipagula niya ang mga yawa gikan sa mga giyawaan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Okay. So maigsoon sa ato ang pagpamalandong karong Domingguha, kung atong tan-awon pagbalik ang ebanghelyo nga bag-o lang atong nadunggan din atong gibasa, maigsoon ang ebanghelyo naglangkob nining mga butang. Now, una, si Jesus nagnudlo, nagsangyaw. Ikaduha, nagpalayas sa mga yawa, sa mga demonyo dito sa mga giyawaan. O nag-ayo sa masakiton. Kaning tulo ka mga butang
para nako igsuon kapamalandong kining mga butanga dinhi na sentro sa tulo ang gimbuhaton ni Kristo. No, pag-abot pa lang niya sa balay, sa pagkabalo niya nga ang ugangang babae ni Simon nagsakit, unsay gihimo ni Kristo sa walay langan-langan, sa walay duha-duha, iyang giayo ang maong masakiton. Og unya, unsa pay nahitabo? Dili lang katong masakiton nga naa na sa maong balay nga ugangan, no, ni Simon, kundi ingon pa dinhi sa atong ebanghelyo, ang tanang mga tao sa lungsod niadto sa maong balay. Ma-imagine ka nato maigsuon, for example sa lungsod sa Opol o sa imong lungsod karon nga nahimutangan kapamalandong. Pananglitan, ingon ani ang senaryo, anaa si Jesus sa imong balay. Unya ang tanang tao sa lungsod muanha sa inyo. Di ba grabe kadaghan? So kung tan-aw na to pag-ayo mga igsoon, no, kung atong pamalandungan, grabe ang trabaho ni Kristo, no? Atong adlaw dili basta-basta tungod sa kadaghan sa mga masakiton ug mga giyawaan nga iyang giayo, ug I believe nga dili lang siya nag-ayo kundi nagtudlo, nagsangyaw siya sa pulong sa iyang amahan, no? Pulong sa kaluwasan. So maigsoon kani nga trabaho dili basta-basta, no? Akong kasinatian ani brothers and sisters in Christ dugay-dugay ng panahon kato maganing time lang nga nagtabang lang ko nga magtamok bitaw kanang matumba ka ng paghiling nga diin duha rami, tapos ang mga tao nga gitag-satag sa pag-pray over is 100 kapin kabuok. Ako mo nagtabang og catch panalitan na imatumba. Maigsuon sunod adlaw, pila ka adlaw, grabe nga pamaol. Grabe nga pamaol ang akong na sinati, no? So ingon ana siya brothers and sisters in Christ. Pero dinhi kung imong imaginon ang gibuhat ni Kristo, dili basta-basta. Grabe ka kapoy ni. Tibuok mga tao sa usa ka lungsod, mga masakiton, mga giyawaan gidala didto para iyang ayohon. Dili basta-basta nga kakapoy mga igsoon. Pero usa ka butang nga akong napamalandungan, kapamalandong, ang Ginoo moayo gayud sa mga nasakit. Ang Ginoo, grabe ang iyang kaluoy nato. So kung ikaw karon higala, kung ikaw karon igsoon, aduna kay gibati, ikaw karon na kay dili lang physical nga sakit, maybe sa emosyon nimo, psychological or unsan nga matang sa sakit espiritual, igsoon, isargod ako maingon, duol ta sa Ginoo because andam siya sa pag-ayo nimo, pag-ayo nato. So, ingon ana siya brothers and sisters in Christ na kung atong pamalandungan ni siya nga ebanghelyo sa atong kinabuhi, dili grabe ang effort ni Kristo, grabe ang effort ni Christ, no? Kanang pag-ayo pa lang, paghingi din sa mga giyawaan, dili basta-basta nga effort na. Nya ang pinakasentro sa iyang tumong is ang pagsangyaw sa pulong. Ang pagsangyaw gyud para meaning ang gusto gyud sa Ginoo nga ma-change gyud ang atong kinabuhi. Mahimo tang new creation, no? Diha kang Kristo. So kana siya nga hitabo igsuon ko diha ni Kristo, no? Kung ikaw nag-serve ka usa ka ani ni dili siguro pareho sa nahitabo, no, sa kang Kristo, pero kung imo ning pamalandungan igsuon higala, no, ang gibuhat ni Kristo sa niining maong ebanghelyo kana bang dili basta-basta. Okay? Now, gisgot man ko ganiha about healing, preaching, healing o casting sa mga demonyo. Diba, ingon ko nga gabi na kakapoy, dili gyud na basta-basta nga kakapoy. Pero kung ato nang ipadayon pagbasa, no, diri sa last part na hapit sa kuan sa maong ebanghelyo, ang amazing nga hitabo mga igsoon is kadlawon pagani si Kristo niadto na, no, nagampo na, no,
Sa ato pa ni, kung kita kapoy kay ang ato ang lawas, no? Kapoy kay atong lawas. Siguro dili ta mo matag sayo kay grabe ka kapoy ang atong gibuhat ang gabi. Maybe wa pa siguro diha nabilar pa si Kristo, no? So pero kadlawon pa niadto na siya sa kawaaw nga dapit aron sa pag-ampo. Higala igsuon para nako dinhi gipakita ni Kristo unsa ka importante ang pag-ampo. Gipakita niya, naghimo siyang modelo sa nato nga taliwala sa atong kabisi bisag unsa pa nato kabisi, bisag unsa pa nato kakapoy, kinahanglan nga kita gayud mag-ampo. Ug mingon ko, the best way to start a day kinahanglan sugdan diha sa pag-ampo. Nakita ni Kristo nga sa anang gabi grabe ka kapoy. Mura bag cellphone ba mga igsoon, no? Kung ang imong cellphone imuhang gigamit, no? Ang cellphone unya naabtan ka og pila ka na wala nimo na charge. Kung for example, niabot ka gabi na kaayo hangtod nga nalubat ang maong cellphone, kinahanglan nga imo gyud ning i-charge. Na ang gihimo ni Kristo gipakita na kinahanglan ang connection, no, nato sa Ginoo. Kinahanglan ang atong pag-ampo igsuon higala. Especially kung ikaw karon busy ka sa imong trabaho, sa imong mga plano, sa imong mga lakaw, ingon ana ka busy karon igsuon. Bahala pag unsa ka busy, brothers and sisters in Christ. Nining mao ebanghelyo gipakita nga before anything else, hunahon ang Ginoo. Pagmata sa iyo sa buntag, muna mo pangutan nato, unsa man ang pinakauna natong gibuhat? Pag-ampo ba? Pagpasalamat ba sa Ginoo? Or unsa makaha ang imong gibuhat? No? Aduna ba tay time nga sa pagmata nato nakapasalamat ta sa Ginoo? Because igsuon gipakita ni maong ebanghelyo, importante kaayo ang pag-ampo. Kay diha sa pag-ampo, mao ka na time nga gi-recharge nato ang atong kaugalingon. Mao ka na time nga ni konekta, no? Diha sa Ginoo. Dunay connection kung na-charge bitaw ka, di ba? Kung ang power, no, gikan sa kuryente, kung wala na naka-plug diha sa kuryente, walay connection nga hitabo, dili ka ma-charge, di ka ma-recharge. Pero kung naka-connect ka sa Ginoo, niadang higayon na igsuon, diha sa imong pag-ampo, na-recharge ka, na-connect ka sa Ginoo. Ingon pa nila nga, sa akong nadunggan ba, I think kagahapon, na ang usa ka butang nga dili kayang buhaton sa demonyo, kabalo mo unsa mga igsoon? Pag-ampo. Dili kaya sa demonyo nga mag-ampo, muluhod ug moampo sa Ginoo. Now, kita kay mga binuhat man ta sa Ginoo, atong trabaho or atong buluhaton nga kita mag-ampo, mo connect, mo recharge diha sa source, sa power na naa nato. So my dear brothers and sisters in Christ, karong adlaw, karong maong Dominguha, kita gipahinumduman nga ang atong kinabuhi mahimong kinabuhi nga walay meaning kung dili kita mag-ampo. Now, kung atong tan-ahon ang hitabo sa atong palibot mga igsoon, sa atong katilingban karon sa tibuok kalibutan, ang mga tao busy kayo tanan. Unsa may pasabot ani? Kita more on action pero wala tay contemplation. Kulang. Sige lang tagbuhat sa atong gustong buhaton, sa atong nahunahunaan nga kini mo ni makalipay nato, buhaton nato. Yes, importante man ang pagbuhat, importante ang himo, paglihok, pagbuhat, importante kay siya mga igsoon. Apan usahay, or I think daghang higayon, nga na-miss nato ang pagpamalandong, ang pag-ampo. Na diya sa Matthew chapter 6 verse 33, 34, giingon diha, seek first the kingdom of
God. Seek first. Unaha ang gingharian sa Ginoo. Na kung gusto ta nga magmalampuson, magmalipayon, kinahanglan unahaw din nato. No? Unahaw nato ang gingharian sa Ginoo. Apan unsa may nahitabo nato, kada adlaw nakafocus ta sa atong mga problema, kada adlaw nakafocus ta sa atong mga trabaho, sa mga gusto natong buhaton, unsay mga goals nato anang adlaw, sa akong pagsulbad ang problema anang adlaw. Nalimtan nato igsuon nga wala day ta nakakonect, wala day ta na-recharge. That's why daghang mga higayon malubat kita. Daghang mga higayon nga maluya kita. Daghang mga higayon nga ma-discourage kita. Nagsuon kaganiha, wala minaw ko kanabang reflection diapon. Ingon pa sa usa ka kuan, ingon pa sa usa ka magsibya kaganiha nga the more nga magiampuon ka, the more nga misalig ka sa Ginoo. Pero sa higayon gani nga less na ang imong pag-ampo, kana nagpasabot nga misalig ka lang sa imong kaugalingon. Usbon nako, mga igsoon ka din ni Kristo. Kung mi-increase ang imuhang pag-ampo, nagpasabot ka na nga more increase pod ang imong pagsalig sa Ginoo. Pero sa panahon nga hinay-hinay nga mawala ang imong pag-ampo, nagpasabot ka na mas misalig ka sa imong kaugalingon. Niining 2021 igsoon higala aniya pa man ang pandemic nga atong giatubag. Unsa man nato, no? Kung unsa may kalainan sa 2020, unsa may imong gibuhat karon nga wala sa 2020. Pero kung unsa man ang butanga igsuon, I want you to know. I hope and pray na usa sa atong mga gipangandoy na mo increase unta ang atong prayer life. Because I believe na kung sa matag higayon nga motubo ang atong prayer life, motubo usab ang atong pagsalig sa Ginoo. O sa matag higayon nga moubos, talagsa na lang ka mag-ampo, nagpasabot ka na nga nagsalig ka lang sa imong kaugalingon. Maigsoon, isag 5 minutes a day, 10 minutes a day sa atong pagpamalandong, dako na kay nagkatabang para ma-recharge o ma-rekonekta sa source sa tanan, grasya, gugma, paglaom nga mao ang Ginoo. And I believe dili gyud ta kabsan sa paglaom kung kada adlaw kang naka-recharge. Nganong importante man ang sayo sa buntag kung tan-awon si Kristo sayo sa buntag, first thing in the morning, prayer ang niyang giuna. Because sa atong adlaw-adlaw makinabuhi mga igsoon, importante kaayo sugdan sa pag-ampo tungod kay daghat kitag mga butang nga atong gibuhat nga kinahanglan ta sa power sa Ginoo. Kung wala ang pag-ampo, mahimong dali ra ka maluya. Kung wala ang pag-ampo, mahimong wala ang giya sa Espiritu Santo sa atong adlaw-adlaw buluhaton. Amen. Og sa katapusan, mga igsuon ko ni Kristo, balikan ako itong ugangan ni Simon nga giayo, no? Nga giayo sa atong Ginoo. Unsay nahitabo sa dihang naayo siya? Nag-serve siya, ni serbisyo siya. Magpasabot mga igsoon, ikaw kapila ba ka giayo sa Ginoo? Kapila ka nakaagi og mga masakit nga kasinatian apad karon naka-move on nakakiayo ka sa Ginoo. I believe wala ka maayo tungod sa time lang nga milabay, no? I believe nga ang Ginoo mo nag-ayo nimo. Kapila ka na sakit and then naulian ka ug unsa may imong gibuhat karon. Ang ugangan ni Simon gipakita nga human siya mamaayo, mialagad siya ni Kristo. May serbisyo siya sa mga apostoles. I hope and pray ngayon ani pud unta kita higala kapamalandong matag panahon nga naglisod ta, nitawag ta sa Ginoo, misangpit ta sa Ginoo, sa dihang gitubag ang atong mga pag-ampo, unsa man ang atong gibuhat. Nihimo batag mga butang nga mipakita pod og gugma o pag-alagad
diha sa Ginoo. I hope and pray, brothers and sisters in Christ, kapamalandong, nga sa tanang mga butang nga gihimo sa Ginoo sa imong kinabuhi, sa atong kinabuhi, magdala unta nato ni sa kadasig sa pag-alagad kaniya, aron sigon ni ana mas maduol kita kaniya. My dear brothers and sisters in Christ, mao kini ang atong pagpamalandong karong hapuna sa pulong sa Ginoo. Usbo nako, no? Ang tanang gibuhat ni Kristo, ang gibuhaton ni Kristo gikan sa pagsangyaw, pag-ayo, paghingilin sa mga yawa, di basta-basta nga butang. Apan taliwala ni ana, taliwala sa iyang kakapoy, ugma pagkasayo sa buntag. Mibangon siya. Before anything else, giuna gyud niya ang pag-ampo. Tungod kay iyang gipakita, importante ang pag-ampo. O sa akong pagtapos ni maong pamalandong igsoon, gusto na ko ning balikod kay muni ang dako nga punto, muni ang big message nga akong napamalandugan karong adlaw, and I believe para ni sa atong tanan ang pag-ampo. Tungod kay sa matag higayon nga atong gi-increase, mitubo ang atong pag-ampo. Nagpasabot mo ka na nga mitubo ang atong pagsalig sa Ginoo. O sa matag higayon nga miminos o niluya ang atong pag-ampo, nagpasabot ka na nga misalig na ka sa imong kaugalingon. Okay, so brothers and sisters in Christ, no? Salamat kaayo sa atong mga nag-view, nagsunod ni maong pamalandong karon, na atong pamalandong sa pulong. Og unyang gabi igsuon higala, i-invite dita mo para sa ato ang pamalandong karon live karong alas 8 sa gabi, no? Atong makauban si Reverend Father Maki Sibalius para sa atong topic unya, the salt and light of the world. So alas 8 sa gabi, kita-kits ta unya mga igsuon, mga higala, kapamalandong. I hope nga ma-invite ninyo yung mga higala kauban sa panimalay, atong brothers and sisters diha sa atong community para sa atong pamalandong unyang hapon, unyang gabi una. And brothers and sisters in Christ, no? Karong alas 8 sa gabi, ato makauban si Father Maki. I hope nga dili ta magpa-late, no? Para makasugod gyud ta sa iyang pagpaambit unyang gabi. Gwapo kay ni nga topic mga igsoon, o maka-invite pa unta tagdaghan. Okay? So mga igsoon ko ni Kristo sa makausa, happy Sunday ka natong tanan. Salamat kaayo sa tanan nga nagsunod karong hapuna, katong mga nag-share, kung na-bless ka igsoon, katong mga nag-react, kung na-bless ka, paki-share sa uban, paki-mention sa uban, and I hope nga diha sa ato ang pagpamalandong karong hapuna, doon tatay na kutlo, nga madala na to nga mensahe para sa sunod nato na semana, para karong adlaw. Okay, so agig pagtapos sa atong pamalandong karon, mga igsoon kada ni Kristo, no? Atong ampuon ang Horacio Imperata, no? Atong ampuon ang Horacio Imperata. Maigsoon ko din ni Kristo, kanina lamang ang inyong kapamalandong, Brother Alex Lim. Mingon na lamang, kung ang Diyos dapig kanato, kinsay makigbatok kanato. God bless you, brothers and sisters in Christ. Kita-kits ta unyang gabi para sa atong pamalandong kauban si Father Maki Sibalius. Amping mong tanan, brothers and sisters in Christ, ug advance happy Valentine's Day kanatong tanan. Horacio Imperata, sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Diyos among Amahan, misangpit kami kanimo, niining panahon sa among panginahanglan, nga unta mapanalipdan mo kami batok niining hulga sa 2019 and coronavirus, nga mikalas na sa pipila ka mga kinabuhi sa among kaigsuunan ug naghiagom sa kadaghanan. Nangalyo po kami sa imong grasya, alang sa mga tao nga gitahasan sa pagtuon sa hinungdan niining maong virus nga nagdala sa makalilisa nga sakit. Giyahi ang mga kamot ug lamdagi ang mga hunahuna sa mga doktor nga nag-alima sa mga masakiton, subay sa ilang katakus ug dinuyugan sa gugma ug kaluoy. Kanila usab nga mga kawani sa lokal ug nasudnong pangagamhanan ug kanilang mga pribado nga mga ahensya nga nangita og kasulbaran sa maong pandemya.
Mahatagan unta sila sa imong Diyos nung lamdag. Nangaliw po usab kami kanila nga nahiagom sa maong pandemya. Mahatag unta pagbalik ang kapiskay sa ilang panglawas. Itanyag kanamo ang grasya nga magkahiusa kami sa pagbuhat alang sa kaayuhan sa tanan ug pagtabang sa mga nagkinahanglan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga nagpuyo ug nagahari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, panabang sa mga Kristiyanos, iampo mo kami. San Rafael Arcangel, iampo mo kami. San Roque, iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, iampo mo kami. San Pedro Calungsod, iampo mo kami. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.